Nasayod ba mo unsa ka importante ang pagsegregate sa atong mga basura ug unsay maihatag kanato nga mga sakit kung kani dili nato matuman? Mayong adlaw mga igsuon, kumusta kamong tanan? Manghinaot ko nga ana kamo sa kapiskay sa panglawas karong adlaw. Ang atong pagahisgutan karon mao ang Republic Act 9003 of 2000, also known as Ecological Solid Waste Management. So from this, i-discuss nako ang proper waste disposal nga mao ang usa sa mga problema sa atong dakbayan ug sa tibuok Pilipinas. Paningkamutan nato ang pagsegregate at source sa atong mga basura, pinaagi sa pagsegregar sa mga malata, dili malata o mga residual o kung dili na mapuslan nga mga basura. Tungod kay na-implement naman sa syudad ang no segregation no collection policy, buhaton nato ang pagsegregate aron ang mga malabay lang sa atong SLF kon sanitary landfill maura ang mga residual nga anaa sa mahimutang sa pagalungan sakop ning atong syudad sa Cagayan de Oro. So dili na ta maglangay, ipakita nato unsa nga basura ang ibutang sa malata, mao kining mga food waste or kitchen waste sama aning mga mosunod. Sobra nga pagkaon, anit sa prutas sama sa saging ug mga gulay. Sa dili malata, atong bahinon ilain nato ang recyclables sama sa mga PET bottles, aluminum can, plastic containers, mga garapon, daan nga mga balde ug planggana ug uban pa nga pwede nato ma-recycle. Ug ang last, mao ang residual o kung dili na mapuslan sama sa mga sachet sa shampoo o conditioner, mga coffee, kanang mga chichirya, mga 3-in-1 nga mga sachets ug mga sanitary napkins, mga diapers o mga plastic bags. Kini mga residual maura unta ni ang atong basura nga mailabay nato sa atong sanitary landfill. So maura ni manghinaot ko nga namoy nakatunan sa atong gisgutan karon. Daghan salamat sa inyong pagpaminaw. Kita ta sa sunod na kong vlog.